ka, ginaingon, nahigugma ko nimo, apan wa man gyud ka manguyab nako kay wa kay gusto nako. Mo nga gitugyan ko na lang sa laing lalaki ang akong kaputli. Mo kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Mao pa nay Andring, imong gibaligi ang usa ka baboy. O taon nak, saong napike matas kwartagot. Nahurot gyud ay ang atong pundo nga halin sa tulo ka baktin nay. Oo, oy. Ug katong usa nga igsuon sa tulo ka baktin ba ato unta tasong himuon nga butakal. Pero napike man gyud ta. Giabag gibaligya na lang po kapel. Ang inahan anak nay, di ba hapit naman to pahabala nay no? Oo. Mao man bitaw nga ako na lang gibaligya tong mga anak. Dako naman para pahabala na sab na natong anay ba. May untoy kung mas daghan ang iyang anak. Inigsunod panganak niya para daghan tag mabaligya. Unsa, maplos ka na daling? Oy, day. O, nagplano na mi nga magpakasal sa akong uyab. Mientras dili pa dako ning akong tiyan. May gani kay wa mo sibat ang imong uyab day no. Sustay, kung pananglit dili siya manubag sa akong gisabak. Okay ra sad ko eh. Ang importante nga makakita na ko og liwat. Ako day, lahi ang niya sa kong una-una. Unsa man day? Bahalag di ko mamapdos. Basta, makatilaw lang unta ko og langit. Dugay na kay ko gustong makatilaw ana. Pero ang lalaki nga akong nagustuhan, wag gid manguyab na ako. Ay. Si Mario unta today, uy. Nga anak ni Noy Tomas nga tag-iya og mga baboyng butakal. Ipog man kay to nimo. Pero unsang ikaw man say way gusto niya, uy. Nya si Arman man ako bi. Ibog bitaw kay na nako si Mario. Siya na lang kay uyabo na ko no. Mas maayo pag si Mario nila iyang uyabon kay dako kay gusto niya. Ikaw man gud unta to ang gusto niya nga mauyab. Kay nahikugma siya nimo. Pastilan. Swerte lang yun si Stila nga. Di ko mapahimos lano nga pagkalalaki. Kay kung dokero pag kung pagkalalaki, hagisakyan ko na dako niya gusto di rin ako eh. Gibugha ko na siya. Habang di ko manghilabot ako babae nga, wa ko'y gusto. Di ko salbahis nga pagkalalaki daling. Hala, ang among manok nga bayi, magihigot ni nanay sa kilid sa among bay. Gidukol og manok nga sunoy. Og giupahan ang among manok nga bayi. Gahapon laing manok nga sunoy ang miupa. Karon lain na sad nga sunoy. Hayahayas among manok nga bayi uy. Sana all manok. Hala no. Bisag kinsa naman lang nga sunoy ang muupa. Stella! Nay Andre, ngano nay? Ha? Magpahabal nako, Este. Ha? Noon sa kanay? Magpahabal na ang atong anay, day. Makailamang ko sa anay nga gusto nang magpahabal. Ikaw say pahabal anas ilang Tomas kaw. Kay naglain man niya akong lawas. Uy, nauwanan manggod ko gahapon. Kahilantan nun ko. Ako'y mo pahabal sa atong anay-nay. Oh, Sige, sige. Ako tong dadon sa ilang ni Tomas. Akong dadon sa ila ang anay-nay.
Asa ning ad? Na, nagsige manong kaghigda, oy. Tik, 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 dali na. Dali na ba? Madali na. Di man mo barog ning anaya, uy. Huy, dik, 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 dali na ba? Kay magpahabal pata. Lano, ang amaw. Kadali ba yung nakabarog, nakadungog nga magpahabal? Hala ka, amaw. Tana, oy. Mabdos ka na sagbalik, ha. Aron daghan og halin, ha. Tana ba? Ato na silang nay Tomas. Sige na. Nay Enric, ato na silang nay Tomas, nay. Magpahabal na mi. Ay, sige na. Ayaw yun mong pauli, ha? Balik yun, ha? Kundi na mahabala ng atong anay, ha? Pahabali yun na, day. Aron mo mabdos nag mga anak na ito nagbalik. Ni ano na silang nay Tomas. Noy Tomas! Maayo! Noy Tomas! Oy, Stella! Ikaw magunang nagdaanan na inyong anay. Magpahabal, Minoy! Mao ba? Magpahabal mo? Ya, busy pa ba ko da? Si Mario na akong pahabalon. Day ha? Okay ra? Mario! Mario! Tay! Oh, sana. Mario, kiring niya si Stella. Hala. Nga anak ni Andring. Si Mario ko na mapahabal. mo sa anay. Ikaw na Hala. yung manitulong. Ibog Isip labanin ko. akong tawhana da. Sige, tay! Oops. Magyud maigo oy. Kalangas ba ining anaya oy? Bitaw, uy, digit maigo. Sige lang kapingis. Lagi. Tarong nga day. Ayaw ko no tarong day be. Tarong nga gunit kana plaster mayo. Pangus gigi og kupot ha ang lubutan ng anay ha. Aron mabantang gid ba? Oh, Maigo sige, gyud, sige. ha? Ali, dik, bi, ali, dik. Sige. Ali, dik. Ay, oh. Oh. Ayaw lihok lagi. Oh, Kana. Guniti. Bantang ng Guniti puto, mayo. Mario. Sige na. Guniti na. Kani, gunitan ko niya habi. Kana, na. Ay na. Idulit Sige na. Idulit ko ni diha sa anay. Kani. Wala. Ya. Da. Igo na gyud. Paslak. Salamat. Kutasa eh. Nahabalan gyud na ako ng imong anay ay. Hayaya sa mong anak, uy, nahabala naman sad. Puya. Dahil nila. Oh, Mamisita ko ni murong gabi ha. ha? Uy, Mario, uy, imo magod naghihikap ang akong buktoin. Ha? Nihikap pa ya ka sa utin sa butakal. Ah. Manimaho na ko, ani. Uy, Lain sorry. na. Sorry. Hala, Hala, uy, hala, mabisita tuloy na ko karong gabi kay magpaabot ko nimo ha. Sige, day. Salamat na Estela ha. Kay imo naging kong gisugot ha. Kana tungod kay nakita ko nga, tinuod ka na man ako. Salamat day. O isaad na ko nimo day. Dili ka magmahay nga imo kong gisugot. Kay mahal ko kay ikaw day. Gihigugma ta ka, day Estela. Stella, mahal ko kay ikaw. Stella. Karon ba ko kasuy, ani? Ano na, may gihubo ni mo akong panty.
Imong ngano ka oy gipadaingos ni mo imong baba padung sa ubos asa ka. Ako ning hagkan. Ha? Gikan diri padung sa ubos. Pagina- Dili. O di na. Mario kalami ana. Ay kalami. Kalamian ni Asa nang hagkan. imong gibuhay? Ako ning gilips to lips ning imuha. Okay. Kalami. Nakuha gid ni Mario ang akong kaputli at ang hikayo na. Human sa nahitabo, nakatun ako sa pagmahal niya. Ug ning hikayo na, gikatakda na ang among kasal. Mga mga kasama ang kaagi ni Stella, diniring tulumanon. What's the style? Gikatakda na ang kasal style. Kini maong sugilanon giswat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.